Maayong buntag, Davao, Digos, Tagum ug Mati. Anihawan usab karong Dominguha ang Diocese sa Digos aron maghatag kaninyo sa mga katikaran sulod sa niaging bulan sa Oktubre. Adlaw karon nga Domingo, Nobyembre 10, tuig 2019, atong sugdan ang maong programa sa usa ka pag-ampo. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what
Karong taknaa, hato paminawon ang tingog sa Magbalantay ni Bishop Jimmy Afable. Mayong punta Davao, Digos, Tagum and Mati. Kanina si Bishop Guillermo Afable sa Diocese of Digos nga nakikubal kaninyo karon nining Dominguha sa atong programa Tingog sa Magbalantay. Daghan salamat sa inyong pagpaminaw karon, sa inyong pagtanaw. Salamat kayo kay karong Dominguha. Wala kong mag-inusara sa paniyatong yaging Domingo. Salamat sa pag-apit karon sa tingog sa Magbalantay, sa kudwa kakauban karon. Nga walay layan po din si Father Allan Joie Nunez, atong Paris Priest sa San Vicente Ferrer, sa Bangkan, Davao del Sur. Ang atong kauban niya sa si Father Rico Dingal, ang Paris Priest sa Mother Perpetual Health Paris sa Gihing, Davao del Sur. May buntag ka ninyo duha. May buntag, may buntag. Kasi gusto niyo mag-greet sa atong ulitig paminaw karon. Ako akong pagtimbaya, mayong buntag sa mga lumiliyok sa simbahan, labi na sa akong mga kaigsoon ng mga kaparian diri sa Diocese of Digos o sa uban nga mga dioceses nga naminaw karon o nagsunod ni ining amuang programa sa Tingog sa Magbalantay. Mayong buntag kaninyong tanan. Salamat, Father Joy. Mayong buntag sa tanang Tuhan, kaya na nag-subaybay Diyos sa sikat na kaayaw nga programa kaning tingog sa Magbalantay. O nang may buntag. So, may buntag, Father Rico. May buntag, Father Joy. So, sino no, Domingo na usab, atong kayong adlaw sa simbahan, adlaw sa atong mga kaisuunan nga sa nakalain-laing dapit sa atong DaDiTaMa. Kaya nagkasaulog sa Domingo sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga parokya, tagsa-tagsa ka mga GKK. Kaninyong tanan ng mga lideres sa parokya, maayong buntag o maayong Domingo sa inyong tanan. Ani alam sa kami sa pakidya, duyo kaninyo nining adlawa, pinagi sa paghatod sa inyo ha sa pulong sa kinabuhi. Ang pulong sa kinabuhi karong bulana sa bulan sa Nobyembre, maukini. Paglipay ka mo uban sa naglipay, o hila uban sa naghila. Father Joy, no? Tukbagi kayo ning atong tema karon ng bulan sa Nobyembre kay tungod sa mga lumalabay pa naman ang mga hitabo sa atong palibot na daghan kayong mga isuon na ito na himutan sa kahimtang sa kaalaot, no? O ang atong mga ipsuon sa nakanainlaing simbahan, nakanainlaing grupo, sa gobyerno, sa pribadong sektor, sa nakanainlaing mga sektor sa kinabuhi, nagkahiusa sa pagtubag sa hinananing panginahanglan sa atong mga ipsuon. No? Paglipay ka mo uban sa naglipay, o hila uban sa mga naghila. Masay mo ika-sulti bahin sa atong tema karong Domingo ha? Padali ko? Sa inyo na haong kayo ni maong tema na ito tungkol sa nangagi na tunagian ang kusog-kusog niya rin dagan ang hila, dagan ang nalipay. Pero ang nisulod dyan sa kuna-una ni mga panghita po anang giingon na ako nabasahan niya na what was meant to your harm, you can use that to your advantage. Sorry. Long kayo na pandali ko. Panihon daw isipin sa iyo ha. Gituan mag-on na ito nga kanang kining katalagman naabot sa ato aron gunubong ta aron kanang ibutang magyuta sa ubos pero wa ta kay balo nga kining hitabo abaw kining hitabo nakakita kung dagkang mga bayani
Ito, katama. Daghang mga bayani, tanaw ka sa mga kasada, sa mga, daghang kay mga relief nga gipanghatod dito. So, tungod sa kuhan, tungod sa maong trahedya, nang gawas ang daghang bayani. Kung gamito nato diyan sa simbahan, tungod sa maong trahedya, nang gawas ang daghang mga santos. So, ang gituhuan nato nga alaot ka kasi natian, pwede gamito na lang sa itong advantage. Katong mga tao, may tao nga nagtabang, katong panahon sa Tingog, na ganun, nagkasikaso na. Napunta yung mga pamilya nga giyatiman. Pero gikalimutan nila ang ilang pamilya, kaya naas gusto silang matabak, I want to help. Kung gusto mong tumaluwas, matuwa sa mga bataron, sana all, tanan ang maluwas. Yaman ko sa kapositibo. Nga ka na nga pagkuan, ka na nga paglihok sa mga bayani, sa mga lihok sa mga tao nga ilang binuhatan sa santos. Nakiduyo sila sa mga tao. Nga pininyo, itong magkatang mga panahon na, dahil kinakampos Ginoo. Dili lang mga tao dito sa Davao del Sur, o dito sa South Cotabato, North Cotabato, bisa ka itong tagalaing naso. Lang pagkampo ba Ginoo? Tabangin tayo na kung mama, kung papa, kung mga iso. So, kato palang daan. Anang, mauna to ang pamahagi nga na ay positibo. Gikan sa negatibo na ito na kasi natin. At inubita na Padre Rico, no? Kay luyo sa maong hinunta, trahedya ba o kalamidad, nilutaw ang daghang kain kaayo, nilutaw ang pagka mapinaggaon, madinaiton, matinabangon sa daghang mga tao, wala nang una-una, katulitan mo na, iglesia, unsa man na, basta isi kainon, no? Naagod nga mo extend sa ilang helping hand, no? Padre Joy, kasi mo kasi natin yung atitin sa inyong dapin, sa Balkan, no? Sa Matalao. Ang konkreto kayo dito nga napadayag kining bang panaglambigitay sa mga katawhan, maski dili nila mga paryente, maski dili nila kapamilya, pero willing kay sila nga mo tabang, mo contribute, no? Tungod kay siguro nakita nila nga ang nanginahanglan ilang mga kaigsoonan. Kaigsoonan tungod kay para kanila anak pod sila sa Dios, no? So ginamit ang mata sa Ginoo ba kay kung akong una-una manggod kay kung tawhanon lang yun nga pagtan-aw murabag ang ato ang manggod nga niguro magitag ato. Pero kini nga panahon ba wala na kana na ba murabag tana na ipaambit tungod kay nakita nila nga ang ilahang isig katawo nang inahanglan. So nindot kay ni timely kay ning giingon ni Pablo ba nga paglipay uban sa naglipay o hilak uban sa naghilak. So makita gyud nako nga ang mga katawhan kana bang nilambigit gyud ni kuang gyud ni alalay gyud ni batik gyud sa gibati pod sa uban. So mo nang sayon ra sa ila ang pagtabang, malipayon sila nga nagtabang tungod kay nakasabot sila, nakakita sila o nabati yun nila ang panginahanglan sa ilang isipan. So, mauna ang ako ang pamalando na nakita karon. Tama itong gingon ni Father Rico kaganina, nga luyo ni ining murabag disgrasya, nagagrasya, nanggawas ang mga positibo, nanggawas ang kamaayo sa mga tao. Manatudluan ang mga tao mamahimong generous, natudluan ang mga tao nga mo extend sa ilang gugma, sa ilang isipan. So, mauna ako nakita nga, dayang kayo karong mga pagkakita. No? So, sabi tayo, di ba, dinasulti na usahin na yung mga dili mayong butang may tabo, na yung mga trahedya, na yung mga gumunhap sa kinabuhi na ginagamit sa Diyos sa pagpahinumdum sa tao kung unsay bilinhon sa kinabuhi ba? No? Sama sa tubig, no? Sa pagkaon, sa pinayanan, sa isig katao, sa pisoon, sa mga dahang butang na andan na ito, na wala na ito kayo tagay pagbili, wala na ito tagay o pagtagad,
unya sa nini mga hitabong asas, nakakay mahinumdong ba? Unting say mga sukaranan ni Tana, no? So, sa laing ba, sa usa ka bahin, angay ka ihila, pero sa laing bahin, angay po ika, ika lipay, kay na napukaw na sabta, na kung kinsa kita nga isip mga Pilipino o kinsa ta mga Kristiyanos. Yes, daghan mga kaambuhan po bitaw nga nang gawas, no? May paniinig maong trahedya. Kani pong may tungod sa pagtuo, no? Mas nagmatuhoon kayo mga tao karon, maampuon kayo mga tao karon. Ano lang, wala na during yun sa linog, murabag ang gihimo sa uban unta nga katong giingon nila nga duck, cover and hold. Pero ang nahitabo sa kalit, shake, rattle and roll. Pero ang dapat yun unta nga buhaton is kneel, make a sign of the cross and pray. So, then sa ikadu, sa sunod ng mga panghitabo, kung may gihimo sa mga tao ba, nakarealize sila na mag-ampo yun sa Ginoo. Dili lang yung mag-cover, dili lang nga maratel, kung dili mag-ampo yun. So far, dito sa akong parokya, Bishop, mo yung ragi tayong positive, kung kita ganang manimba. Oo. Oh. Kung manimba, ano ba? Murabag ang ilahang ganyan ko, ang ilahang makapitan yun ang Ginoo. Ano ba? Murabag, last recourse din nila sila ang Ginoo, paminanan. Doon lang yun sila sa Ginoo. So, daghan kayo kung mga, kanang mga new faces na makita. So, siguro kining mo na ginigingon nga, maski murag disgrasya sa unang pagtanaw, pero murag grasya na sa katapusan. Grasya na advantage na sa katapusan. Nay, nindot na picture diya ay tabo sa San Isidro Paris, sa Digos. Nga, wapon na siya ibalita ba? Gani, kanang nindot doon siguro ang kuan simbahan na CCTV. Oo. Kay panahon sa liyo, huwag mo kayo magkakuha ang picture. Kung nai-CCTV ko, nai-naitabo, katong Martes, si Father Anselmo ang gamisa. Funeral mass, alas 9, mamato, 6.6, yun ang pintuan. Funeral mass, paglinog, takan mga tao. Ang pare po, mo rin na, hip-hip, nawala po. Ang labilin sa kuan, ang mga ang asawa, nga nagakos sa lungon. Huh? Ang yung bana ang naasa, ang patay na mas. Yeah. Yeah, nindot kayo nga picture ba na wala ko ito yun ang nasa asawa, no? Magmuno ito, sulod siya ang kasing-kasing. Kaya nabit ang dili niya, protektahan niya ang kinabuhi. Protektahan ang kinabuhi sa bana. Kasi patay na kayo ang bana. Eh, ganito kasawahan, no? Ako itong iikuan na, o itong iikuan ba, ganang congratulate nindot kayo ang gibuha niya. Ang yung una, dili yung kong yung gamili. Yung nauna niya yung bana. Kabalo naman tayo sa kinabuhi sa bana nga pag-away, they hurt one another. Pero sa katapusan, no, at the end, they love one another. Ito, Mahal, so, no, siguro, maayo po na sa inyong padayon na pag-istorya-istorya, mahito din yung mga nangaging mga hitabo. Di lang ito mag-hisko kung sa ni Kuyawan, asa ni Tago, ilang kilometro ang hidagan, mga anak, kundi ni iskutan bitaw kini mga kaibulungan, mga butal, na aton na sinati, na nagpadaya kung unsa din kita, na tungkol sa atong pagtuo, no, na sa mini mga hitabo, ang gawas ko ng atong pagkamatuhuhon. Bisan to, sa usahay ba, sa makadagan, nakalimutan bitaw ta, pero kanyang panahon na mulap, magawas din ba, natural na ito ang pagka Diyos nun o matuko. Tingnan kayo, salamat. So may soon, kamo mga naminaw sa mga ha, ayaw na mong sige hisgot sa inyo kakuyaw, kakulba. Hisgotin ninyo mga kasinatian sa pagtuo, kasinatian sa pagkinabuhi nga, sama sa giingon sa pulong sa kinabuhi karon paglipay, kamo uban sa naglipay o hila. Uban sa naghila, no? Father Joy, salamat kayo sa inyong pag-uban. Father Rico, salamat kayo sa inyo, ha? Balik-balik po sa Domingo, ha? Bohol, babay sa inyo, mga isoon. May buntay, may Domingo. Sa susunod nga bahin, among ihatag kaninyo ang mga kasika sa Diocese sa Digos. Kinimao ang mga panghitabo nga naabot sa paningkamot sa Sugid Coverage Team. Mayong buntag, Davao, Digos, Tagum ug Mati, ang upat ka dioceses nga naglangkob sa DaDiTaMa region. Ako si Leren, usa ka sukom volunteer gikan sa parokya sa San Isidro Labrador Parish, Digos City.
Maghatod kaninyo sa mga kasikas sa sulod sa dioceses sa Digos nining miaging buwan sa Oktubre. Oktubre 1, giselebra sa St. Rich Parish sa Balot Island ang ika-22 na kasumaran sa kapistahan sa maong parokya. Miduaw aron makipagtimbaya kanila si Bishop Jimmy Afable. Gipanguluhan niya ang Santos nga Misa kauban ni Father Saturnino Andoy DCD, ang kora paroko sa maong parokya. Kauban usab niya mikonselebrar sa Reverend Father Marvin Tadena, PDSP, ang Parish Administrator sa Santo Niño Missions Station sa Nui. Uban usab ni Reverend Father Ronel Apara, PSDP, ang kura paroko sa Our Lady of the Assumption Parish sa Jose Abad Santos. Oktubre 4, agig pagselebrar sa Teacher's Day, nagpahigayon ug hiniusang pag-ampo ang mga katikista of LML sa St. Rich Parish sa Balot Island. Kini nahitabo sa usa ka panagtapok sa mga magtutudlo sa usa ka sa pampublikong tulunghaan. Ilang gipanalanginan ang tanang mga magtutudlo nga gipabarog sa atubangan. Sa mao gihapong adlaw, gipahigayon ang culmination activity sa diocesan celebration sa Season of Creation. Nagpahigayon og tree planting and tree growing activities ang mga laiko, mga relihiyoso o mga kaparian ubos sa pagdumala sa pisang. Nahitabo ang maong pagpananom sa Sitio Balagonon, Managa, Bansalan, Davao del Sur. Malampuso nilang gipahigayon ang pagpananom ug mga gatusan ka mga punla. Oktubre 7, giselebrar sa Santo Rosario Parish sa Malita, Davao Occidental ang ilang ika-72 nga kasumaran sa kapistahan. Gipanguluhan ni Bishop Jimmy Afable ang misa uban ang mga kaparian nga sila Reverend Father Kim Cusid, DCD, ang kura paroko sa maong parokya, Reverend Father Richard Lakinon ang assistant parish priest, uban usab nakigduyog kanila si Reverend Father Rogelio Albiti, DCD, Reverend Father Giovanni Regidor, PME, Reverend Father Anselmo Forteza, DCD, Reverend Father Primo Fagel, Reverend Father Joey Evangelista, o Reverend Father Tony Sila, DCD. Sa maog gihapong adlaw, nagpahigayon og fluvial procession ang Santo Rosario Parish nga gisugdan sa launa sa hapon. Gipanguluhan na Reverend Father Richard Lakinon, DCD, ang kasaulugan nga gitambungan usab sa mga Coast Guard o MDRMC. Nahitabo usab ang pagpanalangin o pagbasbas sa holy water ngadto sa mga mananagat o sa ilang mga sakayang pandagat. Sa maugihapon nga adlaw, nahitabo ang dedikasyon sa bagong sanktuaryo sa Our Lady of the Assumption Parish sa Santa Maria, Davao Occidental. Gipanguluhan ni Bishop Jimmy Afable ang maong mahinungdanong selebrasyon sa pagkonsagrar sa maong altar. Ang mga miduyog ang mga kaparian na sila Reverend Father Diomedes Timpla, DCD, ang kura paroko sa maong simbahan, Reverend Father Rogelio Albiti, DCD, Reverend Father Jomar Momo, DCD, Reverend Father Leopoldo Omblero, DCD, Reverend Father Anselmo Forteza, DCD, o Reverend Father Peter Christian Dorilag, DCD. Oktubre 9, Holy Cross of Matanao, nagpahigayon og training sa pagbuhat o rosaryuhan. Kinikabahin sa selebrasyon sa bulan sa Santos nga Rosario. Tumong niini ang pag-aghat sa mga kabataan sa pag-ampo sa rosary ug sa pag-inganyo sa mga kabataan sa pagbuhat niini aron malikay ang sila sa dilimayong aktibidad sa mga batan-on sa komunidad. Oktubre 13, agig paghinumdom sa ika-102 nga anibersaryo sa Miracle of the Sun
nagpahigayon o usa ka General Assembly alang sa tanang WAF, facilitator o sa mga magtutuo nga misalmot sa WAF Basic Seminar. Gisaulog kini sa Fatima Center nga gisugdan sa misa. Gatusan ka mga miyembro nga gikan sa mga nagkalain-lain parokya sa dioceses nga misaulog uban kang Bishop Jimmy Afable, ang National Spiritual Director sa WAF. Gipanguluhan ni Reverend Father Christian Dorilag ang maong misa inubanan sa obispo. Oktobre 15, giselebrar sa Santa Teresa de Avila Parish sa Malalag, Davao del Sur, ang kapistahan sa maong parokya. Kini gipanguluhan ni Bishop Jimmy Afable diha sa Santos nga misa ug uban kaniya makigduyog ang mga kaparian. Oktobre 16, nagpahigayon og Centralized Tribal Day sa San Lorenzo Parish sa Don Marcelino, Davao Occidental. Kini kabahin sa misyon sa mga parokyano nga mao ang paghatag ug pagtagad sa mga kaigsuunang lumad. Nanugbong ang mga lumad ug nakiguban sa usa ka adlaw nga panagtigom inubanan sa mga kompetisyon sa pagluto ug native merienda, pagkanta, pagsayaw ug mga pagdula. Ang maong selebrasyon gitapos sa usa ka misa ug salo-salo uban sa kura paroko nga si Reverend Father Rogelio Albite DCD. Oktobre 18, nakigduyog ang Diocese sa Digos sa 1 million children praying the Holy Rosary. Ang tulunghaang pribado o publiko nagpahigayon og mga rosary rallies sa nagkadaiyang tulunghaan. Sila inubanan sa mga magtutudlo, mga ginikanan o mga estudyante. Ilang gihalad ang maong pagrosaryo alang sa tanang naapiktuhan sa dakong linog nga nahitabo duha ka adlaw ang nilabay. Oktobre 19, gipatigayon ang launching of the Society of Propagation of Faith sulod sa selebrasyon usab sa EMMM Extraordinary Month of Mission. Gatusan ka mga kabataan, batan-on, mga representante sa campus ministry, sa mga pribadong tulunghaan, mga katikista ug mga piling magtutudlo, uban ang mga piling estudyante gikan sa mga nagkalain-laing parokya sa diocese. Bago natapos sa maong panagtigom, nakahatag og inspirasyon sa mga partisipante ang paghimo sa ilang misyon ug personal nga hagit sa ilang kinabuhi. Usab sa maong adlaw giselebrar ang Diocesan Prex Family Day nga gipatigayon sa St. Michael Parish sa Padada, Davao del Sur. Oktobre 22, isip pagselebrar sa kapistahan ni San Juan Pablo II, nagpahigayon og Aurora Procession sa Mary Mediatrix Cathedral nga gisugdan sa alas 5 sa kabuntagon gikan sa Cathedral padulong sa San Isidro Parish. Kini panawagan ni Bishop Jimmy Afable na magkahiusa sa pag-ampo niini mga panahon sa hulga sa katalagman. Ug sa maong dihapong nga adlaw, nagselebrar sa adlaw nga kapistahan ang St. John Paul II Sub-Parish Inawayan sa Santa Cruz, Davao del Sur. Gipanguluhan ni Bishop Jimmy Afable ang balaang misa uban ang mga kaparian nga sila Reverend Father Ruel Desamparado, RCJ, Parish Priest Parish Administrator, Reverend Father Ray Belliamonte, RCJ, Reverend Father Carlo Balaguer, Reverend Father Francis Paul Escano, RCJ, Reverend Father Julius Discarten, RCJ, Reverend Father Antonio Niceliado, RCJ, Reverend Father Sherwin Valenzuela, RCJ, o Reverend Father
Gilio Bilarmino, RCJ, ang maong sub-parish gidumala sa mga Rugisionist priests. Ug sa maong gihapon nga adlaw, gisaulog usab sa St. John Paul II Seminary na himutang sa Kibanban, Digos City, ang ilang kapistahan. Gipanguluhan ni Bishop Jimmy Afable ang misa sulod sa chapel sa seminary ug siya giduyugan ni Reverend Father Urbano Pardillo, DCD, Reverend Father Anselmo Fortesa, DCD, Reverend Father Jupiter Canoy, DCD, Reverend Father Leopoldo Omblero, DCD, ug si Reverend Father Cristino Bilon, DCD. Nakigduyog usab uban kanila ang mga ginikanan ug mga higala sa seminary. Oktubre 24, atol sa selebrasyon sa Extraordinary Month, ang mga kabataan o kabatanunan sakop sa Ministry of Altar Server o Archconfraternity of Our Lady of Lourdes sa parokya sa St. Joseph the Worker Parish sa Santa Cruz nagpaabot og mga gasa nga groceries o toiletries sa mga kaigsuunang nanginahanglan. Mapasalamaton sila sa pamet nga nagpadala usab sa dakong hinabang para sa ilang proyekto. Oktubre 25, Living Rosary gipahigayon sa St. Mary's Academy, Santa Cruz, agig pagsarado sa unang semestre sa eskwela ug pag-obserba sa Month of the Holy Rosary. Oktubre 26, gipahigayon ang First Diocesan Convention sa Evangelization 2033. Adunay gatusan ka mga partisipante ang mitambo. Kini mga miyembro na sa Evangelization 2033, kung nakatapos na sa requirements sa formation, isip usa ka evangelizer. Mihatag sa iyang bulawanong pulong si Miss Maria Elena Penero, ang Mindanao Coordinator sa maong kalihukan. Gipahigayon ang aktibidades sa Fatima Center o gitapos kini sa usa ka misa nga gipanguluhan ni Bishop Jimmy Afable, ang National Director sa Evangelization 2033. Gipahigayon usab ang binulan nga asimbliya sa mga parish SOCOM volunteer sa maugihapon nga adlaw ug kini nahitabo sa Old Convent sa Mary Mediatrix Cathedral. Nagsugod kini sa usa ka oras nga spiritual enrichment ug gisugdan sa duha ka topic nga interviewing og failed reporting. Adunay workshop nga gipahigayon ang matag topic aron masinati o matudluan on the spot kining mga volunteers. Kasamtang adunay 14 ka parokya ang aktibong mipadayon sa social communication sa ilang parokya o kini nakatampo og dako sa Diocesan Commission on Social Communications. Oktubre 26, hantod 27, Paki Musulba Festival gipahigayon. Kini gilangkuban sa mga parokya sa Padada, Kiblawan, Mulupulo, Sulok ug Banati. Kini mao ang ikaupat nga festival nga napahigayon sa maong bikaryato. Ang parokya sa Banati ang nag-host sa maong festival. Ang mga kalihukan nga giagi kompetisyon mao ang sports event, field dance competition ug mga parlor games. Kapin upat kagatos ka mga nitambong sa maong duha ka adlaw nga panagtapo. Oktubre 27, gipahigayon sa Diocese of Digos inubanan ang mga Digos seminarians and theologians ang vocation discernment activity nga giapilan sa mga pipila ka mga kabatanunang babae ug lalaki. Kinigipahigayon sa parokya sa St. Michael Parish, Padada, Immaculate Conception Parish, Kiblawan, Santo Rosario Parish, Malita, Immaculate Conception Parish, Bansalan, ug Mary Mediatrix Cathedral, Digos. Oktubre 28,
Prison Awareness Week, gitapos sa PRC Confidential Rehabilitation Center, miduaw ang mga pipila ka mga opisyales o miyembro sa PISAM sa Bikaryato sa Digos nga gilangkuban sa Mary Mediatrix Cathedral, San Isidro Labrador, Our Lady of Fatima o Divine Mercy Apostolic Center. Nagsalo-salo sa paniudto ang mga inmates nga giprepara sa mga PISA members. Mahinuldo man nga gisugdan nila ang Prison Awareness Week niadtong Oktubre 21 sa pagbisita sa BGMP sa Digos City. Nagpahigayon sila og kasalan sa jail diin adunay duha ka pares nga managtiayon ang nakadawat sa basbas sa matrimonya nga gipanguluhan ni Reverend Father Arnold Garferio, usa ka Marist Father sa Our Lady of Fatima Parish sa Mati District. Oktubre 30, Diocesan Convention sa Ministry of Altar Servers gipahigayon sa Benedictinans Retreat House. Gisugdan sa Rosary ang maong aktibidad inubana ni Bishop Jimmy Afable. Nahitabo ang dakong linog samtang ga Rosary ang mga partisipante. Hinungdan nga gibalhin sa garden ang mga musunod na kalihukan agig safety precaution. Mihatag sa ilang input si Miss Welvet Salutilio o si Sister Sofia Aldimita. Gisundan kini og general meeting alang sa mga amendment sa Constitution and Bylaws. Ang ikaduha ka adlaw nga retreat gitapos sa usa ka adlaw lamang tungod sa dakong linog nga mitayog sa Digos. Nagdesisyon ang ministry nga papaulion ang mga altar servers ubos sa pagtugot ni Bishop Jimmy Afable. Oktubre 31, katapusang adlaw sa Oktubre, nagpahigayon og Living Rosary sa Mary Mediatrix Cathedral nga gipanguluhan sa late Dominicans. Usa-usab ka Living Rosary ang gipahigayon sa St. Joseph the Worker Parish sa Santa Cruz nga gipanguluhan sa mga altar servers ug mga lordes nga nagsuot pa sa ilang sinina sa mga paborito nilang santos. Nobyembre 1, adlaw sa mga santos. Adunay mga misa, procession, prayer vigils ug pagbindita sa mga imahin sa santos nga gipahigayon sa parokya sulod sa Diocese sa Digos. Bisan pa man sa kalisang sa mga tao tungod sa sunod-sunod nga linog nga mitayog sa probinsya sa Davao del Sur, wala kini mahimong babag sa ilang paghimong kabahin sa adlaw sa mga santos. Sa mao gihapong adlaw nagpahigayon og relief distribution ang San Vicente Ferrer sa Bangkal Parish Matanao. Kini gipanguluhan ni Reverend Father Allan Joie Nunez. Adunay 75 ka grocery packs ni panghatod sa mga labaw ng hinahanglan og hinabang. Kinigikan sa mga natigom nga halad diha sa misa. Nangunay pag-distribute ang mga altar servers o mga lordes. Maukadto ang mga kasika sa minilabay nga bulan sa Oktubre o hantod sa Nobyembre 1. Kini inyo ang igala, Leren Lansaga, Sukom Volunteer Digos. Salamat, Leren, sa komprehensibong taho gikan pa sa lanlaing parokya nga gironda sa Social Communications Volunteers. Karon atong paminawon ang importanteng anunsyo gikan sa Diocesan Catechetical Formation Center nga iprepresentar ni Miss Willibeth Salutilio. Maayong buntag sa tanan nga mga tigpaminaw sa atong programa ang Tingog sa Magbalantay karong Domingo ha, Nobyembre 10, 2019, madungog na ato usab ang ato ang mga pagsibya diri sa Diocese Digos ang mga umaabot na kalihukan pastoral particularly sa Diocese Digos.
Kini ang inyong higala, si Bibing Salutillo nga naa sa Lisan Pastoral Center, muhatag kaninyo sa mga umaabot nga mga kalihukan. Tungod kay anaa kita sa katapusang bulan sa liturgical year sa atong simbahan, mutapos na usab ang selebrasyon sa tuig sa mga kabatanunan ug aton na usab ablihan ang tuig sa ecumenism, RID ug IP. Ug tungod ni ini ang culmination o ang pagtikyup sa tuig sa mga batanon sa ulugon karong umaabot nga Nobyembre 23-24, an overnight activity nga himuon sa mga batanon didto ipahigayon sa parokya sa St. Michael Parish sa Padada, Davao del Sur. Ang expected nato nga mga participants ni ini tungod sa ato ang gamay nga espasyo, siguro kung dili sa parokya, sa ground sa parokya sa Padada, pwedeng magamit ang St. Michael School of Padada, no, para sa uban pa nga mga kalihukan. So gilimit nato atong mga participants nga moapil lang sa mga culmination ang mga PYCC officers, altar servers officers, so ang gitawag natong Ministry of Altar Servers, Confraternity of Our Lady of Our Lords, mga officers lang pod. O nasayod man pod ta nga naatay existing nga mga diocesan organization, mga youth organization sa atong diocese, sama sa Tuburan Community, Singles and Couples for Christ, ang mga Youth for Christ. So isa pod sila sa mga invitado sa maong event. Natingala siguro mo nga nung mga officers lang no ang atong gi-invite ni ining ato ang culmination activity, tungod kay nakita pud namo nga ang mga parokya nangandam usab sa ilang mga tagsa-tagsa ka selebrasyon. So aduna po yung mga culmination activity sa matag parokya ug kasagaran sa ilang Year of the Youth nga culmination, ila pong iatol sa ilang kasaulugan sa local National Youth Day. Nakaibalo ba ta nga kada tuig aduna gayo ginapahigayon nga local National Youth Day ug mahitabo na kada Disyembre 16. Ug kanang adlawa, kung mabantayan ninyo, unang adlaw na sa atong Misa di Gallo. So muna nga kasagaran sa atong mga parokya, ang mga youth leaders na nagplano nga ang ila pong parish youth culmination para sa Year of the Youth, ila na lang usahon sa ilang local NYD celebration tungod pod sa mga finances, no? Nasayta nga mga batanon, wala pod intay mga financial pa kayo nga suporta. So at least kanang higayuna na 2 ka-event, 2 ka-celebration sa usa ka event. So karong tuiga sa pagtapos or sa pag-culminate sa Year of the Youth, mao gihapon ang tema nga gamiton, The Filipino Youth and Mission, Beloved, Gifted, Empowered. Ug mao ni ang mga objectives nga nalatid sa Diocesan Youth Coordinating Council para sa maong celebration. Una, encourage the young people to appreciate and live the Eucharist in their daily lives. Ug amo ning gipaklaro nga diha sa amo ang launching sa Eucharistic Youth Movement nga unta ang matagbatan-on mabalik na sa simbahan ug ilang malove gayud ang santos nga Eucharistia. Ikaduha nga objective sa maong panagtigom, ma-acknowledge sa mga batan-on ug ma-appreciate nila ang mga dedication usab sa ilang mga youth leaders. Makita nila nga ang ilang mga youth leaders mahimo kung sila nga puhon nga mamahimo mga youth leaders. Ikatulo, ma-celebrate ang one's giftedness and being sent for mission. Mao na ang atong tulo ka mga objectives sa atong culmination. So ang activity magsugod sa November 23 sa hapon. Gi-expect ang mga participants na nga moabot alas 12 sa udto hantod alas 3 sa hapon. Kay pagka alas 3 sa hapon hantod alas 4:30 himuon na ang orientation, unya na ay getting to know nga activity, unya presentation of the delegates. Humani ana aduna unity walk, no, palibot lang dito sa St. Michael School of Padada. Dayon pagasugdan ang Santos nga Misa o guman sa Santos nga Misa adunay Eucharistic procession. Kanisa nga activity panagsara ni mahitabo sa usa ka diocese nga igawas ang Blessed Sacrament niya ipatuyok, no, dala sa
dala sa ato ang presider o sa atong pari, and then mag-procession patuyok gihapon sa simbahan diya sa Padada. And then pagkahuma ni Ana, adunay spent nga an hour for adoration sa Blessed Sacrament. Human sa maong activity, mao na ang panihapon. Ang panihapon sa mga batan-on, BYOB, so matagparokya magdala sa ilahang panihapon. Since kada parokya na ay 13 o 12 to 13 ka mga officers sa PYCC, na ay lima sa altar servers, na ay lima sa Lourdes, so we expect mga 20 to 25 per parish ang mga delegado. So naatay around 750 ka delegates, apil ang mga invited nato nga other youth groups. So man sa panihapon, tagsa-tagsa di sa ilang parokya, sa ilahang assigned nga mga area, musunod ang hamubo nga prayer and worship, no, nga pagpanguluhan sa Tuboran community. Unya, gitawag na nila youth jam. Mao na ang youth jam sa simbahan, praise and worship. And then magpagkumanan na akin ang pinaka-highlight sa maong activity, ang a night with bishop and the clergy and religious. Tagaan ang higayon ang mga kabatanunan sa usa ka oras nga mangutana, maski unsa ilang ipangutana sa ilang obispo, sa atong obispo, sa mga kaparian nga invited o sa mga religious brothers and sisters. Anything, no, nga ilang gustong masayran, mga iba silang mga inspiration. But of course, naatay mga grupo po sa atong mga youth nga mo-screen sa mga question, kay possible na ay magbalik-balik na ang mga question. So, gitugutan ang matag parokya, no, nga mag-anda mag-usa ka pangutana. Dayon ang nakanindot po ani nga kaning activity mong gi-highlight ni, because kani siya nga a night with the bishop, with the clergy, young clergy in particular, kay ato ni siyang i-live sa FB. So katong mga youth nga wala ka-appeal sa inyo ha, sa as delegate ani nga culmination, pwede kayo mangutana, mo comment, no, naapo tay grupo sa social communication nga maoy magpili po sa mga questions dito na under ni Mark o ni Glenn. So sila ang mag-facilitate sa mga live ng mga comment kung naa sila ipaabot or mga questions in particular sa mga guests. So maningkamot nga ma-live sa FB, hopefully ang mga batan-on diha dapita maka-appeal sa mga activity. And then of course we among giplanuhan, of course, si Bishop, kay maong po niya iyahang gusto nga iyang mahinabi, madialog ang mga batan-on na asya ng gabi una, Father Anselmo, Father Christian, Father Marvin, Father Jomar, Father Allan Joie, Father Giovanni, katong bago lang naordinahan, si Father Michael, no, natay mga foreigner nga mga pari, Sister Joy sa EDM, mag-invite po tag OSB, nga nuns o brothers nato, mga Chameleon Sisters, Rogationist Fathers o other nato like Mary, so maka-invite tag mga naasa sa mga religious congregation nato nga mga kaparian. So pagka human ni ana, human sa usa ka oras, no, nga panagdialogo sa atong ang obispo sa mga kaparian, musulod na usab ang mga duha ka oras nga youth jam nga iled sa atoa sa mga batan-on sa Cathedral, sa Mary Beatrix of All Grace Cathedral. Dayon, musunod po diha isingit ang presentation sa first three finalists kay naatay gihimo karon nga songwriting contest nga ang theme is about sa Year of the Youth. Then humanan ang tulo ka presentation sa katong napili nga nipasa sa ato ang songwriting contest. And by the way, katong wala pa kapasa, no, kay nag-deadline tag October 31. Gi-extend pa na mo ang submission until November 15, no. Hopefully this week makapasa pa mo para matagaan pag chance ang uban nga maka-appeal sa maong contest, kay ang first three dito na i-judge during sa culmination nato upon presentation. So, musunod po niya na ang presentation by Vicariate, natay presentation, and we have upat ka mga presentation sa Jumais, no. Ang ilang theme sa presentation is Beloved. So ang Jumais mao ni ang gikan sa Inawayan, Santa Cruz, Kapatagan, MMC, Divine Mercy, kaning
na nasiak na ni sila tulo ka vicariate, actually vicariate of St. Joseph, vicariate of Mary Mediatrix, vicariate of San Isidro Labrador. So mo ni sila ang unang mo present. Ang ikaduha, ang pakimusulba Malimado og ang bangka nga vicariate. Ang ila pong theme sa presentation is about giftedness. And then ang ikatulo ang mabama, ang ila pong theme empowered. Ug ang ikaapat nga presentation ang kibastama. Ang ilaha pong theme, Youth in Mission. So, depende na nila on sa ilang mga presentation and as for now, na sila yung mga initial ng mga practice nga gihimo. So, giisa na mo ang pakimusulba, Malimado and Bangka, because Malimado and Bangka is gagmayra na sila nga mga bikaryato. So, humana ng mga presentation, hopefully, mga 11 o'clock sa gabi, onwards, ipahigayo na diha ang napulo ka mga trucks, mga bus station na pwedeng adtuan sa mga batan-on, no? Na atay mga napulo ka mga area diha palibot sa simbahan o sa eskwelahan para maadtuan sa mga batan-on for a sharing, no? Nagkadaiya nga mga trucks na ay sa social communication, na ay talking about depression, na ay talking about vision, no, sa mga daghan nagadaiya nga mga tracks nga pwede nilang apilan until such time nga medyo katulog na, so amo po silang gi-encourage nga magdala og mga pwede nilang matulgan mga tents or mga sleeping bags kay pwede man pud nga maka-rest, no? Yeah, katong uban nga gusto pa mag-share, mag-dialogue, so pwede pa sila magpadayon grupo-grupo in bus session. Dayon, mubalik na pagka 4:30 sa kadlawon, magsugod na ang rosary. Dayon, human sa rosary ang send-off mass nga i-preside ni Bishop Jimmy. So mauna ang mahitabo, then after sa misa, makapamahaw ang mga batanon, then mag-iyahay na og uli sa tag-sa-tag sa kaparokya. So mana ang mahitabo sa ato ang culmination sa Year of the Youth, an overnight activity. And then katong gusto pa mo apas para sa atong mechanics sa atong songwriting contest, ang contest open alang sa tanang Catholics within the Diocese of Digos, either amateur or professional composers, na ano ba yung mga band, musician or singers, no? Pwede. Ang song composition must be fully described the theme. Ang theme na to, Filipino Youth and Mission, Beloved, Gifted, and Empowered. Ikatulo, the song must have minimum duration of at least 3 minutes, but not more than 5 minutes. And then the lyrics and melody of the song should be original. And the song must not contain any vulgar or inappropriate offensive languages. Then ang submission, pwede nyo ipasa sa among office, sa Diocesan Catechetical Formation Center, sa ako nang giingon, until November 15, no, this week, pwede pa nyong ipasa. Ang song entry must be recorded on MP3 or MP4. Pwede ibutang sa disk or pwede ninyong sa flash drive. Then i-transfer lang ninyo dito sa office. And then an entry must place in a brown envelope bearing the name, address, contact number of the composer. And naay appeal ng lyrics sa maong song, hard copy, no, para sa isulod sa envelope. So, mao na ang katikaran sa ato ang mga kabatan-unan, no, diri sa Diocese Digos. Ang umaabot pud natong activity karon ang ato ang Mindanao Week of Peace, no, November 28, 2019, og mag-end siya og December 4, no, Wednesday, mag-start og Thursday. So sa November 28 magsugod ta sa activity opening sa Mindanao Week of Peace, magsugod tag motorcade gikan sa Grand Mall, no, but or mao pa na ang initial nga na istoryahan, and then mag-enta sa Rizal Park for an opening program, ecumenical prayer, and then na ay mga talks gikan sa Lumad, gikan sa Christian, o gikan sa atong mga Islam brothers and sisters. So mao na pagkahumani ana ang Agape lunch together. And then naay plano nga sa December 4 para sa end pod sa Mindanao Week of Peace, and giplano pa ang fun run niya. Matod pa nila basig dili ma fun run tungod sa mga senior citizen, basig ma fun walk. So ato lang ang atangan, no, sa ato ang closing sa Mindanao Week of Peace. And hopefully
mao po na ang opening sa ato ang or pag-launch sa atong year of the year of ecumenism RIDNIP because 2020 sa isaulog sa atong simbahan sa Pilipinas ang tuig na pod sa preparation sa atong 500 years. So hopefully na natay mga katikaran, kalihukan, kauban ng atong mga kaubang igsuong Muslim o mga Christians, other Christian denomination. O panawagan usab no karong December 1-3, aduna kitay renewal retreat alang sa mga nagkupot o naghupot og mga misyo kanonika. Kaning misyo kanonika nga gihatag sa obispo nga manudlo no sa pagpanudlo, gitugutan ta sa obispo sa pagpanudlo. Kasagaran ni ana ang katong ni graduate sa Holy Cross Davao and DCFC sa Cotabato. Og diri sa ato ang diocese, ang CCFPM, naghatag po si Bishop og misyo kanonika. So, i-renew karong tuiga, karong December 1-3, ang venue sa maong retreat sa OSB Nan, Retreat House sa Cugon. So, kita-kita ta, pwede rin ninyong i-message, no, ako, or si Leomi, o si Ellen, para sa dugang pang mga information bahin sa renewal. O even katong mga naa sa Catholic schools, private o public schools nga mga naimisyo kanonika, pwede mong mo appeal sa maong renewal. So, muna sa mga pastoral nato nga mga activity, o ugmang adlaw magsugod na ang ikaapat nga National Assembly sa BEC, no? BEC National Assembly, pagahimuon sa Archdiocese of Davao. So, diri sa Digos, aduna kitay 15 ka mga delegado and we are proud to say nga ang atong obispo mo ay keynote speaker sa mga activity sa November 11 to 14 o gi-expect nga na ay mga 600 ka mga delegates all over the Philippines. And ang concern kayo sa DaDiTaMa after sa November 14, no, kay 11 to 14 man ang BEC National Assembly, na ay pagahimuon ng mga exposure sa mga delegado. O ang day sa Digos, mudawat o mga 16 to 18 ka mga delegado nga ni-signify nga mo exposure sila sa duha ka adlaw humanian ng National Assembly. So ang exposure mag-start November 14 to 16. And we have ma-accommodate na to, ma-welcome na to ang taga Diocese of Manila, Diocese of Pasig, Diocese of Lucena, and Ilagan. So we have two priests, lima kalay nga lalaki o lima kalay nga babae. O ang area nga ilahang adtuan, exposure nila kay ilang gi-signify dito kay gusto man sila og farmers o mga fisher folks o IP. So maong ni decision si Bishop nga adto i-expose sa San Vicente Ferrer Parish sa Basyawan. So, naatay upat ka JKK dito nga exposure nila ang naasa upland or sa bukid nga area o napun sa coastal nga area kay fisher, foxman o farmers ang ilang gusto nga tuan. So, naatay upat ka mga JKK nga identify sa ato ang upland nga area sa atong mga IP, sa mga farmers, ang JKK San Miguel sa Malugsom o JKK San Lorenzo Ruiz sa Nawan. Unya sa coastal area, naatay JKK Santa Cruz sa Mamacaw o JKK San Jose sa Babak. So hopefully it would be kanang enjoy nga exposure, maka-experience sila o kabalo ko nga diha sa Basyawan, no? Ang atong mga leaders sa BEC nag-prepare na para sa atong mga bisita o nila pa ma-practice na nila ang mga tinigalog, tanagalog. So muna nga, salamat kayo sa PPC, sa San Vicente Ferrer Parish sa Basyawan o gilabi na sa ilang koraparoko nga si Father Dante Gorgonio. So sa tanan nga mga tigpaminaw sa ato ang tingog sa Magbalantay at tangan ninyo kanunay ang mga pagsibya o labi na ang mga announcement nato sa mga katikarang pastoral sa atong diocese. Kaniyong tanan, daghang salamat o sa makausap pa. Kini si Bibing Salutilyo ang inyong kauban sa kahanginan. Salamat, Ma'am Bing. Among atngan ang maong kalihukan kabahin sa closing of the year of the youth. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa mga taho gikan sa Diocese sa Digos. Hangtod sa sunod bulan, kini si Al Divina Gracia, SOCOM volunteer sa Bansalan.